nakaanggo naman ka siya, Yads. Nangayo naman ka siya pasaylo nimo. Nganong dili man nimo hatagan og higayon? Give him one more chance, Yads. Yes. Yads, nganong kinahanglan pa man nga paantuson mo ang imong kaugalingon? Grabe na kaayo ang samat. Nagibugna ni Ramil sa akong kasing-kasing yan. Nagwa na'y kahigayonan na mag-uli pa ni Ramil. Miss Pauline? Nakasabot ko. Mao ni gidad ang pagkaon kay gusto kong pakanon ti ka. Kadi makakaon ka na gano'n, Miss Pauline. Oh. Mao ni gid ang tikag pagkaon. Nay, hello. Nyaon sa man makaon ka o dili? Kaon ko. Lagi. Gutom. Bisag na, Nay. Sabaw. Hindi mo na kontak si Puli. Ang cute gihapon. Kung miadto siya sa butik, imposible nga dili siya mabalik dayon. Huwag gihapon. Imposible sa mulakaw siya nga di lang mananghi. Ay, Pauline, hain ka man. Matik ka makontak. Oh. Out of coverage area gihapon. Pauline, hain ka man? Hain ka man, Pauline. Pasabaw pa kay wala ko kadag tubig. Hindi na ko. Hindi ako sakit na yan. Maura na imo ikasulti. Di lang ka magpasalamat. Magpasalamat lang ko nimo kung imo kong buhian. Na, di ginoon ko magbuot-buot. Tingali ako niya kasukan ni Dong Ramil. Sorry lang kaayo, Pauline. Gusto ni Ramil nga mamatay ko din eh. Oh, wala tayo mahems, anak. Musugot lang ka ising. Nga mamatay ko. Nga duha ka kinabuhi ang mamatay. Ha? Buot mong ipasabot? Ising, plus ko. Nagsapat ko. Sige lang, Miss Pauline. Kumbensihon ako si Dong Ramil. Nibaw man ko ba, maluluyon man na si Dong Ramil. Pero, sa pagkakaroon,
Naputos siya sa kasilag tungod rasab sa inyong gibuhat. Mao na ni, bunga na ni sa inyong daotang binuhatan. Mao karon angay ka na maghinulsol sa imong mga samis, Pauline. Gisilutan ka na ni Dong Ramil. Samot na og ang Diyos na unya ang mopahamtang ninyo tungod sa inyong gibuhat. Sige, di na ako magdugay. Uy, ibalik din akong ba at sorry ha? Sorry lang kaayo, sorry lang. Sugo ra ko, sugo ra. Sorry. Sige, ato na ko ha. Sige lang. Akong saad ni mo, Miss Pauline. Hatdan ti ka kanunay o pagkaon diri aron di ka mamatay sa gutom. Sige. La, hapit ang birthday na mong Lia. Oo, di ay, no? Sa dagang birthday lang, na nakalagyo din. Gusto ko lang sa ulong sa birthday sa personal. Sa muting lupa. Pero na, una kong birthday, na naasin niya. Sa lang, Dong Leo, batig sulti ko ni Bart. Nahibaw ko, grande gyud ang selebrasyon ng asawa. La, para na po. Dili mo importante ang grande nga celebration ba? Importante, makasimba lang ni Lia. Pagkaon gamay. Ang kamo nga, bahala mo sa mga kinabuhi. Okay na daw. Okay na pa na. Si Bart na ang muhukom ni Ana. Nahibaw ko, bongga gyud ang selebrasyon ni anang asawa. Si Lia ka ha, lalo? May pinumdo pa ba ka siya? Sunod adlaw na ba ang birthday? Birthday dahil ninyo ni Leo sa sunod adlaw, Yads? Uyads. Kalimutan di ay ka. Ay, Yads, sorry kayo, ha? Daghan naman dahil may agi nga katuigan nga wag ko ka-celebrate o banin sa imong birthday. Wa naman sad ko mag-celebrate sa akong birthday, Yads. Sukad nga nagpuyo ko dito ilang kang Ramil. Kay baw na biya gyud ka. Na nagkinto gyud biya ko dito. Hindi biya ko welcome sa inahan ni Ramil, di ba? Ayaw ka bala ka, Yads. Makabaws ka ra. Moabot unyang panahon nga inyo na sa ni Leo ang katapusang katawa. Di biya gyud ta na maayo, Yads ba? Dili man gyud unta ko gusto nga magdumot ba? Di ko gusto nga manganti og kadaot sa akong isig kataw. Pero kinahanglan manggong tagaan na tog leksyon si Ma'am Carmi, Yads. Aber, tanaw na to kung asa kutob ng Ma'am Carmi kung mukamang na siya sa yuta. Kung mulampo si Lolo, Yads, makaluluoy si Carmi Mercader. Pakamangon man yun siya sa yuta ni Lolo sama sa ud. Minggoy? Isig? Oh. Asa man si Minggoy? Ito maging mauli sa linggoy mo. Uy, buhat-buhat bitaw ko. Abot ng tawhana, eh. Ngayon naman unta di ay, ma'am, sa may tuyo ni mo minggoy. Dili si Minggoy ang akong ipamatanan nimo. Oh, nasa mo di, ma'am? Si Pauline ba? Wala naman gud siya mo balik. Na, wag ko'y kasayuran bahin ni Pauline, ma'am. Si Dong Ramil ragid ang may nahibaw. Ang iyang pananghid nako, nga moadto ra gyud siya sa butik. Hangtod karon wa pa siya mo balik. Oh, tingalig, busy kayo siya sa butik, ma'am. Tingalig, daghan kayo siya trabaho dito. Basig, daghan ba karong mga customers na may mga daghang orders. O, tingali. Base na tuod mo. Si Ramil. Murag naaraman sa iyang kwarto siguro na rin, ma'am. Ma'am, murag nagbawon sa tubino dito, nag-inom na sa tingali to dito.
Unsa naman nas Dong Ramil? Uy, hindi naman kawalan og problema. Buisit sa akong kinabuhi ang mga delfino. Mga delfino, ma? Si Delia o katong iyang kaluha? Si Leo Delfino? Dili kay sila ra. Hangtod na ang ilang amahan. Ang agap o properties. Si Santi Delfino. Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agiana.